Hi guys, alas 4 sa buntag. Nag-walking na po ang mga hangal. Na abot na gid mi diri dapit sa unsa naman ning lugar guys. Nakasulingan. Diri mi dapit na nami diri sa mani. Oy, dipulog na ni. Nalubat lang ko guys, munang wag gyud ko ka-update. Pero naka-charge naman mi. Hello, ano man eh. So na namin sa Novo Dipolog Hotel. Good morning madlang people. We are here at nanami sa kuan. Nanami sa asa na ta kay Santa Cruz Boulevard. wow, grabe fresh pa kay kanamo diri Santa Cruz ha. Grabe ni jud kamo na gyud. Kamo na gyud ang walkathon contenders of the year. Huy. Nanay title ninyo. Ambi na ninyo ang bakos. Guys, hapit namin sa Boulevard. Imagine, char, Walkathon Contenders 2023 presenting Hangal Girl. Guys, gabiin ng dako. You see? Uy! Guys, na namin sa Boulevard. Hey guys, walking ang Disney Princess. Hoy! So, para sila dito, as usual, ako ra gyapon ang kinaulihan, no? Mag-walking gali mi ako di kinaulihan. To na sila, hapit na dagway sila sa galas. Hoy! Ako napa ko diri sa ano, sa Boulevard. Can't you see? Hunas pa, hunas. Hunas kayang Boulevard, ah. Ni. Mga 5 AM na karon. Nag-walking ang Disney Princess. Huy! Asa naman sila? Grabe nang gilang pagbiya na ako, guys. Paspas kay sila mga hanginan kay ini sila. Yati si Bangkay naka-join naman uguan. Kay, sama na imong kasama dia kay. Nga pution naman na kay. Sana all. Tuwa na dyan sila dito guys. Grabe na kay. Wow! Pantawan ninyo ang view. Sunrise na siya karon. And everything. Sayo kayo nag-basketball sila. Exercise. Nagpadaplin ko guys kay feeling na ko brag matagak na ko diri nga area. Agig ko sige cellphone ga walking. So nagpadaplin na lang ko. Wa na gyud sila gibiyaan na gyud ko sa mga hangal.
Diyan ay cherry blossoms there pera buyag. Kaso lang, wa siya namulak. Hoy! Say, ano yan, Japan? Feeling na, may mga cherry blossoms and everything. Oo. Kalubihan raning na adiri guys. Ilhan ras akong agtang. Hoy! Nindot kayo ang ko ano, ang boulevard. Para sila dito. Kayo ang kapnak ko ginagpabiling diri. Wala na sila. Oh. Sooner or later, the sun will rise. Ew. Damn. Suro, bura ko. Ipaningot na ko. O chill-chill ra ko diri nag-walking. Sila, ambot layo na gid kay sila guys. Jogging na nagdagwan ko ani. Sakit pa man gud akong pa last time na nag-jogging ni sa ko ano? O jogging. Walking ni padung sa dapitan sakit pa ginuong ko dito lalim among pagka-walking ha. Then karon nag-walking na pud sila. Taman mi sa ulingan. Hoy, ulingan. So, ambot ani nila. Hapit na. Sayo kayo no? Grabe na gid kayo. Mawala na gid ako ang kuan ani. Boy on, boy. Oh. Baby fats. Sana all. Nay baby. May na lang, kulang. The sun will rise. Layo na kayo ko guys. Sa akong kalangayan, no? Napa ko diri sa Explore Dipolog. Din sila, tuwa na dagway sa galas. Nisakay na tog medalyon. Bibiyaan naman ko ani. Uy. Diri na lang ko ani sa tourist hub. Uy. Pasa pud mang lakaw ani nila oy nanagbo naman dagway niya sila isda. Riso kay diri sa boulevard guys no. Dami kay diri mag-walking. The scene is very very good. I-upload yun ako tanan ang mga pictures dahil last hiking na ako kay
Para ka lang diri, I'm sure. Naghanap po kayo ng pictures diri. Na sila, layo na kaayo, grabe. Biyaan naman ko ani. Uy. Guys, doon na sa Pantalan. Grabe. Ihangap mo po. Grabe ng pagbiya nila na ako. Layo na sila. Mag-jogging na lang ko kay. Ibiyaan na kay ko nila guys. Magbangka na lang ko anila padungay la. Uy. Daghang bangka diri. Calling なってしまえばきっと